Okay, what's up? So we're live. Okay. Ay, bato deh, Bran. Oh, music. So, praise yung sakya ba? Like, thumbs up. Thumbs up. Pasok mga may pa yan ako ha. Wala may viewers ni. Ikaw ang ano? Chat ko naman, chat ko naman, chat. Buwan ang bibo, Brad. Ambot na mo, oy. Nadulam ko hindi. Viewer, shout out to Michael Teleron, brother. Shout out to CGP, brother. Padulon mo na, kinsay na na. Kinsay mo, ba't buyog-yog ba kung pa? Interview na rin. Di, ginawa kinatawan. We have 2 million viewers right here. Shout out to Christian Dahl, brother man. Shout out to you, brother. Pilo. Nakita sa kamera. Ha? Nala sino sitting? Delete nga comment ka na. Wala na Bats-batan ko. Bisa may ganahan mo interview na eh. Aw mo, may mong like. Like. Mike. Huwag siya mo thumbs up diya. Are. Tuluro mo lagi na eh. Thumbs up ano? Thumbs up. Extra na eh. Thumb up. Thumbs up. Oh, ya dua. Loading kayo. Wala man. Unsa man taon. Wala mo na mo gi-all ay. Wala to ko ganun. Utang na. Tuluro mo lagi na eh. Law kasulod ba di ba kayo? Ha? Di na kayo. Siguro mo na Today eh. mananap. Brad Maiko, Brad GP, Brad Christian. Oh. Tulura. Asin mo ha? Daal pilo no. Kunay ka rin no, nagkuan magiri oh. No, nanapag. Thumb up. Pataki. 1 hour ata, 1 hour. Mga Brad, Yala. Litat maglunglit bayog siya datanan. 1v1 ml. Isa may nagawas. Wala ko ano. Loading. Storming signal. Hi, party. Shout out to Michael Teleron. Long live Payakshan, live long. Naglagaw. Brad Martels, sulod diha. Siya tagtuba. Ay, giuga Mike. Live bro ko niya ulit tayo. Christmas. Loading abe. Oh, hi. Shout out to 6 million viewers. 6 million viewers. Jokes. Gumari lagi taron. Wa po nangunong ang uban lagi. Doggy Herbs PA. 8 plus ko. 8
So, ganit. Shout out, brother. Ay, nangawala akong mga abat. Eh, shout out to 4 million viewers. Ika-entertain na rin ba daw? Ano naman na yan? Oy, Night Fury, pa-shout out, brother. Saan ni? Ay, ikaw rin na ba? Shout out. Oy, shout out din ako si Night Fury. Dara di ay. Kung tapad. Shout out to myself. Shout out to my ex. Good birthday lang. Gwapo naman karon, bro. Oh, nawagan ko to kung kuya ba. Ay, good luck ko na mo ha. Tunay. God Christianda, long live, Pio Migachi. Oy, kada nang lantaw diha tanan ay mo kalimot og thumbs up ha. Kanang like. Ayaw i-dislike ha. Hello? Ani wa kanay like Asaron. kani babaw. Ano ba? Copyright na. Oh, na ba? Dugir mo na. Karena tulad tertagamay. Sige, napay maabot. Kamrod ng tani ako nang sa tango. Apel mo ito. Sige na. Dere mo apel, dere ano ko. Ayaw. Alam mo to, bro. Tarong nga rin ko sabi. Oh, ako nang ginulit. Tarong mo na. Ayaw ba ito? Ikaw ba, bisig na kay shout out yung crush ni mo, uyab ni mo. Ha? Atong ikaw ni. I-share sa inyong timeline, Brad. Bisig na yung sulod. Oh, ayaw. Naglantaw rin ba yun? Kuya, sir. Tang email ko. Pwede kayo ko kayo dyan? Wala, ipaalam na yun. Atag. Kung na inigawas, oh, tulo na lang. Oh, naka. Nagkaulaw ba? Nagkaulaw? Inspire ni ko ba? Like it. Loading up. Dua na lang. Iko niyo. Dagan, dukul ko cellphone. Tukol ka ba? Saba kaya. Iko ba? Medyo dili, no? Dili na sa vlog. Agay, kita suga. Kuan mo? Pinay niya ko, wala ganito tingo. Pinay, lo. Bungol. Wala Pinay. Zero ito na ako. Share mo. Kay Princess. Pwede mo naman. Shout out. 3 million viewers na lang nabilin. 3 million. Wala nagkataong. Thank you so much. El Soplado Esconde. Brother, Asa na shout out kus inyo. Wala nagdalag saging. Oh, Erwe. Bugat bro. Kamu sudah. Eh, mo dek taron ha. Ala si Madalin na pila to saging. Winta. Lingon kayo? Wapo. Dos. Napatay tagok. Ano, wala ko sasmin. Kita ko nito at Oy, 4 million viewers na lang. okay, usada ba? Oh, sabi na. Was lasang usa. Ang lockdown sa inyo. Papatapap. Night Fury. may bukit Brad ang kulong Musaban. Bahasa nila may butilya sa luay. Musaban ang lockdown diya sa inyo. Okay na Brad. Ikaw Brad na karon sa Amerika. Keep safe there Brad ha. Night, shout out to Night Fury na ron sa United States of America.
United Jails. Kani ako mga viewers, wala na yung mga picture. Wala na yung mga profile, ganyan no. Mga black hunter na sila. Ipangita na span sa DJ. Mo na yung mga kuan. Mga bashir. Anas ka na, suplado, gipangita, anas balye, kay ngurip og bata ra. Shout out kay Brad Michael from Florida. Pinukawan. Ang pinukawan, di ba? Brad, Christian from Africa. Sabi namin na. Nagkulangan na nun. From Orlando Magic. Lolo, pwede ram ni Garilio sa imong live, bukir na ha. Brad, nawag mo Brad. Kulang. Man mo brother Michael Tay, napakay. from India. Shout out to Brad Michael Tileron from India. Night Fury, shout out Taiwan Brad, nagpalit ra ko mantika, uli ra ko dayon sa Pinas. May kayo. Pagkuan ha, pag-amping kita na, pag-teleport lang. Ganina, 6 million viewers, pero 4 million viewers na lang. Ina. Oh my. Anjo. Brad, ayaw ko na niyo, Brad, ayaw pa. Oh, na ko Brad, Amerikano dayo. Brad, From Seoul. ano kayo pilailan yung mga kaysa to, brother, right? Alis ba? Ano kay from Seoul gini oh. From United States of Seoul na. Look. Live ba? YouTube na Brad, live. City of Natay 5 million viewers kaya siya i-shout out ba sila? Kana basa. Brad, di mo makita nga mo. Basa. Solak ng tondo. Basa. Kala Il Soplado Esconde. Oh. Wala ni shout out ko. Shout out to tanan. Shout out. We have 5 million viewers out there somewhere. Huh? Somewhere, everywhere. Flowers were. Live na. What's our survey? Wala mo sa Badpulin. Ryan. Ruelio. Nagagap si Tron. Wa pa ka ngaw siguro. Ngano magtuba? Guys, kabalo mo ang tuba, sumala sa kung giingon gahapon sa kuang vlog. Ang tuba may kina layo sa sakit, masintabi sa nangaon, duol sa igit. Katawa ng bango. Katawa ng bango. Agi ko ba? Good vibes lang da. Shout out to Michael, Teleron, Brad, lami na kayo ipuli. Amping in town dia sa India, Brad. Ha? Ano na ba? Sa magkita ani nga live, kaniya ako mga viewers from Florida, United, basta puro na sila gawas. United of Kalubinhan, dagan kayo Brad. Kinsa day itong kuhan, ganahan mo makatundig sayaw, narar, Brad City. Ay, yoga kay... Kinsa day itong ganahan mo sponsor diha, mo sponsor og mga si tawag anang anana, Brad. Yan sa kamera ba? Sa cellphone. Monopod. Tripod. Pwede na siya ha. 3 million viewers na lang eh. Nawala ko ah. Kupal na daw. Salamat. Nawala na sabi nawala ni ka. Preso de kamay ko. Signal may
Siya. Yo, pure. Oh, we're live back again. Michael. So, Right, Michael. shout out to 4 million viewers right there. Matawag ko eh. Tato. Cellphone. Noon ra. No, ito. Ang nagatuloy gamit. Every color, every Brad Kulin, bro squad. Basa. Bro, part. May kutuloy no. Party. Every May color. Okay, goyag ko. Goyag ka. Okay nang bali. Anak ko, inom ito ko. Dito daghan mo dragon. Pinangatong terbad. Di kamera mo. Amerika may. Ha? Kamera ko. Number ding badagyan. Every color, every. Kaya tuloy ka. Oh, pag may kulay. Number kaya. Ayun. Names ano ba? Rasa to na release ang kwarta. Sign It's really hurts, Christian Daal. Kanang ni-comment dia mga kainsik to mga kamanap na rin, no? Request ni brother. Kani ako mga viewers na rin kung tapat. Ana naman nakasayo naman ni sa kita pin hertz. Wala po nawala ko sa. No. Yawa kayo, lugi kayo. May pure. Shout out Brad pa notice. Anin Brad Glenel gwapo kay na. Gwapo ko kay Brad oh. Kailan lagi na mo Brad? Mulog. Wamay ra. Sapay ra pa. No, kasandal ko ako. Kaya nag-cure na. Happy kita. Gawa ra ni 1 hour Brad. na day. Pakilag. 1 hour ata 1 hour. Sa atin. Gawa ra 1 hour. Hindi pa nga. Hindi pa. Comment mo dahil kasi yun ang comment ba? Para di mamingaw akong chat box. Christian Jeffrey Pang. Jeffrey. Shout out. Shout out to 4 million viewers right there. Mga kainzik to, mga kamananap. Please subscribe to my YouTube channel. Christian Blocking Stab. Kani nga mo ang live stream run. Wala rin, chika-chika lang. Ano, moto. Cut out mga bagong kalo nga Adidas. Chika-chika. Ano ako mga kuyo kung nga po sa kong vlog. My brothers. Brothers. Sulod, martel rin ay. Ay, comment mo dra ba to. Wala pa rin sulod ng comment. Depende mo na signal. Suga signal lang po. Papa Christian no. Papaki. Alam mo pa si Shout out ka diya sa mga walay uyap. Long live, daghan ta. Shout out kong Brad Jerbeck. Gamudjol ko na siya. From the city of Hibayaw.
Gulatulat pa may gulatulat. Abutan ng alas 3 ron, magsugod. Kaya uban, wala pa. Insay na mga uyab diha. Padayon ro mo. Kami dili mi gwapo. Dara mi itsura. Kanino tarong aja? Ha? Si Mamahaw. Kunin ka ako ng mga. Pag-uto po, wala. Sige, balik. Balik na tayo. Balik. Kaya yung abot niyo, balik mo na yun. Dali mo ba? Kaya gulatulat pa mo na sila eh. Roba daw. I-share lang. I-share na ako. Itag na ko nimo. Nakal support Kaya pa na. Itag para makita ang Martel. Amo rin ba? Bato nga bro, Oh, Marginel. Papit ko ng pan-budget ba? Anong palamay saging? Hindi na nagkaon na kasi gutom. Wash out ko sa Brad, US. kukuha mo saging na rin. Isa itong gramo. Pan ba? Dahil saging nga rin. Kaya ulat pa man tas uban ko, wala pa man abot. Ganun mo it. Gara, nilot kilan tayo. Dito sa pagkano. Murag ka hindi makita. Okay na. Loading na, no? Signal na. Signal na. Lamig idri, no? May loading. Ang taon. Nagabot ya. 4 million Palpak akong i-upload. Gabi. Hiring sila. Ganito. Nabukan. Tilde de gina naman. Asa na, sir? Tilde among Lakers. Kaya gumari ito ron. Kapalit yung pagkuhan ron. Impe. Oy, salamat. Kaya nakasulot na si Brad Anjo Rush. Wash out ko sa US, Brad. Susa. United States. Nagpalit ko notebook para sa akong module sa US. Wash out. Nagkasulod na in town. Nawala na po. Lasin mo sa net. Kana ko signal. Kasi ba? Kuha. Hindi ako nalimutan. May signal. Ulit mo na. No. Nawala na po nung sa. Murag iro. Brad, ipakita saging, Brad. Ngayon mo saging. Okay. Saging. Brad Juben, Brad Nel. Kubalo Brad, bigyan ko natin eh. Every color, Asa doon. Jote, bro. Asa doon eh. Dili duty niya ron. Si Kwan to, Mario, Adila, si Isler. Anjo, kumustang matagtike? Anjo, kumusta matagtike? Bulag butang doon. Gingging ka. Mga Brad, ang saya adlan mo Brad. Lunes. So, kaadlaw ilang jogging bro. Kamang bigsay. United. Kumusta dya? Kumusta jail diha, Brad? All day pag mo diya Brad. Angko. Si Angko. Ko balo. Anjo ne. Anjo, kumustang matagtike? From Anjo Peras, wash out kung Christian, guwapo kayo. From Christian Daa, Lakers, and 4. Say 4 in 1. Hindi, yapon. 4. Legacy in 4. Saan yan? Wash out kung Pustahan na ganita. 200 lang, champion. Mo na nindot nga dula, Brad. Perfect. Na. Pasa mo? Sa Chrome. Tagoy signal. No choice. Ikaw na, Brad. Katalikod mo ka na, Brad. Tulad na rin. Sulod na rin. Sulod. Lugi herbs. Sa YouTube Mag-click ka na to? Yeah. Nari ka YouTube channel, Brad. Ako din, wala mong
Yan sulod na ka. Pwede na din na. Pwede naman ako din, Brad. Wala mo gano'n. Wala man account ra ka na ah. Nakata ko. Google account pero wala kay channel. O pwede naman ako. Guys, pwede ra guys. Ata ka timal. Asa ka timal nag-link. Google account Yeah, mo but- siya ni. Ano yawa? Sorry. Brother Beck, ikaw mo ikaw na rin, ikaw mo entertain na rin. Shout out ka sa City of Ibayo. From Michael Tron, love you. Party. From Night Fury, Brad, musta naman na akong mga kahumayan dira, Brad. Dato, din yung kinamdaging kahumayan. From Anjo, Brad, kiss ko amay. Amay lang. Amay lang. Hoy, alagad ni Nilmart Vlogs. Shout out Payuksens. Alagad ni Nilmart Vlogs. Long live. Oh, shout out niyo, Brad. Si Kuan, Nilmart Vlogs. Kamu, Brad, ha? O, ipang comment Shout niyo, out. shout out. Alagad ni Nelma. Brad Martel. Dagan kay kong viewers, Brad. Puro Payuksen, ha, dire. Pwede. Nag-urot ro noon. Kanina, likin. Oh. Mao ni sigarilyo sa mga Payuksen. Ini mga Bayan na likin. Ah, budget ba? Budget meal. Brad Martel. Sus dagan kay kong viewers, Brad. Oh, puro Payuksen na dire tanan, na supporter. Pang-subscribe ko nila ba? Binamastri ko lang ano. Ipang subscribe ko nila, Brad. Oh, later, Brad. Pa-subscribe, oh. O sige na, i-comment mo diya doon. Brad Martel, shout out rin niyo diya, Brad Martel. Love you, party. Long live Brad Martel. Ninja mo na yung gisulod, no? Alagad. Ginilmart Vlogs. Wala. Ano po Nay. So, gandi. Wala. Dili. Ikaw wala. Sana Oh, 90 ba na? Likin ba tayo? Simple ram to, God. Basa ito ng comments. Para malinga. Gipangita na siyang uyo.
Ganina ram ni Balos ka. loading niyo. Tungtong pare. Padikit ko na sila, Brad. Ha? Padikit. Gulbutom. Brother, padikti ko nila. Oh, Brad Martel, oh, nagumana na akong iles. Padikitan ka. Isinta ko bo, pro tagagiulingan. Panugyak si part. Dindutan ninyo dia, oy, makanahon na jud mo vlog ba? Ay, Basi, na ay kamera man, daghan sakop. Pare saging. Ano na, Brad? O, bulad, mukbang. Ay, mukbang. Mukbang na may magmukbang. No, bulad. No, bulad. Bulad, mukbang. Shout out kay Boy Tapang, ha? Ha, Boy Tapang. I-challenge. Challenge niya. Bulad. Wala naman sige. Mahinang nilalang lang. Pagkain ng mahinang nilalang. Nayag lang. Brad, saan na ito? Gana, butang rin. Oh, nice. Isa man ito magpa-board. Oh. Nya, namoy gamit. Rakong paborn, oy, hating. Wala, yata pong armada. Bulad. Bisik? Oo. Bisik. Bisik lang. Ano buksan ang magprot? Kami din, Brad. Pinobre rin mo, Brad. Ang tawa, Brad, oh. Huh? Saging. Bro, Saging. hinog man jud mo Ah, saging. Oh. Dayon. Mukbang pud mig bulad. Ah, shout out dia tanan. Ako rin yun. Dalo. Bro, dras pa. Sugod ta alas 3. Amo sa bulad. Kita na. Laton to ba? Wala man sige trabaho. Dili mo sa mobile? Hindi ko na case okay gamay guys. Ano, alas 3. Tulot labot ka sa. Bulan. Gumatin bulan, Brad. Ito bulad ko brad. Magpapang muna ako oy. Hot sauce and Pinay. Dili ay ginuro. Biling ID oy. Basta bulad gani, mo na basta mga poor gani, mga on bulad. Ordoy. Uban yung mga bulad, rich kid man.
Lami ano eh? Tatang. Panananta mga pila lang ka minuto to, Brad. 15 ka minuto na lang, may 15 ka minuto. Tuba 25 minutes na ba? Oh, shit. 35? Oh, plus 15 minutes. Kundi na pa. 1 hour man may. 1 hour may mag-live. Magtubig. Kailangan yung tubig. Magsugod mo tag-meeting round. Alangan Magyan. Ang hirating nga. Langa. Dibi shark. Du lang. Yan yung lang chat na ko. Ako ray mag-live nga 14 daghana. Ha? Ako ray host nga 14 daghana host dre na skillet. Host katong tubo mga host. Kubo nga host. Tubo host. Set mo na ba? Lain na ng tubong host ano. Pila ka buk thumbs up. Nine. Bahala mo on. Parat. May bulat na tabos. Bisa nagpag-music. Oh, Christian. Na. Okay, right round. Ha? Wala na. Ayaw na, malayo dito ba? Wala ni round. Hello nga, Brad. Hello. Umayo te. Dili na lubog. La. Ang iro ari lalo mo. Ignorant. Hindi ka na rin ba? Pili ko mo. Ha? Ito, tatang tanan. Answer na ko. Answer Pilibing rami dire Balay, maglikin rami manigarilyo. Send ba? Pagpabata ko nos naong ning likin ko no. Ana sila. Ang halang. Ang halang po. Talaga? Wait. Pataya talaga. Ang halang ng Pagigugma. Ay, shout out. Kinyam tong ni Sulod. Yan wala, kalit. Mga untag saging. Nawa, kilatan ng bulad, gamukbang ko. Lain mo na ngaon. Ha? Wala. Sudan, ano? Asa mo fridge? Usa ka buok? Dua, tulo. Sa pijama na. Dire na pa. Adilta na. Sabon. Itong nang lantaw da, maglaway ra mo na mo. Lamia sa bulad, Brad. Brad, ang nalantaw, nangaon pa dahil. Bitoilas. Itong nang lantaw, gyud. Brad Martel, dapat ka diha. Paramdam diha. Shout out sa Brad. Ay. Muna dia ang Pinoy uloy bilin pag gyud. Mukbang. Gwapo kayo. James Reid ng payok siya. usa, duha, tulo, upat, Siyam. lima. Lima ra eh. Siyam lagi ni diri no. Siyam ang tamsak. Kinsa daw ng ubang ni tamsak? Kuna, outro ko ba? Ay, ikaw unom ka, Brad, no? Ako dito. Itong mga nitamsak. Ka Brad Martel. Ako Sa dito. kanang uba, kanang duha, wala ko kabulot isa ng duha. Ano nanago ari oh. Anjo Paras, lamia sa bulan, Brad. Mas lami ka. Mas lami pas X. Lami gani kay libre. Walay meeting may tabo. Puro kaon. Ano sa bulay mo gusto na internet?
Ay, Pilipinas. Wala pa wifi dito. Ha? Wifi na ba? Ulo, Gatay ka. wala na to. Lumutan ako yung internet. Gana ka ba? Wala ko limpyo eh. Wala to. Na-apply mo trabaho ron ano? November. Pagbantay ito, Brad. I-open ito, bro. Yeah, I-open ito sa saan? TV ng computer, bro. Open ang Sa- computer mo. Kuan na local pero national na. Admin aid. Nagmadawat ano. Pwede na open computeran mo. Wala open, wala may connection. Oh, may napakahalang. At Atayat talaga. Tama ni gawas sa. Gawas. Yung live ko, nabilin ko. No, puro naman lagi na eh. Wala ka dara ka. Wala. Sala na. Sama na, oy. Kumahon. Sabi kay busog Ano, na. wala. Kumakabat may ko. Loading mo din no. Malabay na yung cellphone. Sama na, oy. Wala cellphone problema. Nas connection. Nakuha ako. Kusugay kayo mong igaw po. 5 milyon. Balintag dito. Dito ka na sa akin. Ito yung mga gamit Ito kasi. na gitara, bro. Ipiltain mo na. Yan naman sila nga. Dito Ruin. The makapag. Hindi ba, mag-gitara ba? Philippines fastest connection smart. Mag-vlog din, mag-vlog yan to, Brad. Kanta ba? Irwin ba, Brad? Irwin. Brad, singer ko, Brad. Kumpos ang tagkanta, binisaya. Sige na da. Rico. Ani ako diri sa balay. Wash out kong Brad, si Jipang. Pang Kalawakan. Pangkalawa. Nakatingog na. Wala nga eh. Gitarista ba ba? Gitarista. Oh, gitarista na ay gitarista na Brad. Do ka bok si Brad Krista na si Brad Erwin. Kita makapiright na. Dili, kana mag... Ay, gitara na. Paano naman? na. Wala nga. Kuan, cover. Gitar cover. Para Bisaya. Ya, bro, namoy cover dito sa gitara. Galaw, gitara, Brad. Namoy Namoy- cover sa gitara dito. Kaya ang title na to, cover, gitar cover. Sige, tagpuput ana, dahil nunguman, kabiran na to. Request sa song Oh. na, Brad. Gitar cover man. Gitar cover man. Tabunan Brad, ratong na po bulit. singer mo Bulit daw bag si ba? Brad Anjo. Bulit bag. Yeah. Kamu na lang mag-vlog ano niya, ako wala na lang. Bisaya mo to, Brad. Sayang. Sayaw kikoy. Wala, 3 million viewers na yung nabilin. Loading ang uban. Kuha na lang ta. Na lang ta mga, kuha na lang ano yung mga 7. 12. Wala ko na lang, Brad. 12 seconds. Oh, dili di. May alam ba? Ako bro. 1 hour. Comment ay. Gamay ko, nagharang na ko. Gamay na. Switch ko kung account mo kay. Lamion si Christian Daan. Sagwala god basahon na ito. Ha? I-search mo nimo. Sagwala ba? Dili ba? Switch ko bang? Duha na lang yun. Ay mo pang-out mo nabilin ito. Duha na lang. Kanila Christian. Ano switch ko account? Lagi matilok. Puro lang ulo. Duha na lang. Oh, right. Ano yung uban? Usa duha. Loading. Kuha, wag tuyok. Sayaw. Duha na. Oo. Ano saging Shout ya? out to Michael Teleron. Brad. Lami kayong sa. Okay kayo. Okay kayo. Nawang saging na mo guys. Puting gagmaya. Murag ako ang patutin. Ayo go. Doon ko ha. Murag na eh. Gaso-aso pa oh. Alright. Ay, shout out to 5 million viewers. Wala man ko'y saging dire Brad. Ko'y saging des Florida or India. Sige kag saan dala ka ha.
Sa man itong Brad Michael. Kumustang buhay si Iman dia? Loading. Lubog ng taon. Hey, shout out to 7 million viewers. Tinawag gamay. Shout out. Hey, 7 million viewers. Sinaw gamay. Sinaw gamay. Shout out. Shout out. Shout out po na, Brad. Shout out. Huawei. Hey, shout out to 8 million viewers. Yeah. 8 Ako million to isang account, viewers. Brad. Shout out sa inyo dyan. Sa account, Brad. Ha? Sa account. Sa account, Marco. Iya. Kaya subscribe. Lantaw sa video ayaw dito matagak na. Lantaw sa ka. Wasak sa bot. Ikaw na ba sa list? Oh, diyan lantaw slide. Tigabas. Hey, shout out sa 8 billion viewers. So mahina yung signal rito. So Bisip uno ka rin halangan eh. so guys, live demi guys. Chika-chika lang, gamukbang ko og bulad. Wala na mo kabot sa Yaraw, kuwang gawin ka mo. mukbang na bulad, ha? Ugaw ka mo kamot. Shout out ng Gregor. Brad, may kinabot-abot. Ugaw kong bulad. Paabot Kong bulad. kita mo. Ugaw kayong kamot. Shout out. Brad, bingyaw kayo yung chat box, wako yung shout out. Ay, biyabas! Shout out, guys. Oy, 6 million viewers. Ulo na yung nabilin. We have solid friends. Mga solid nga maoy mo suporta nako unya puhon. Kay kaning mo suporta nako, palitan na ko nig MP. Uy, tuba ra bro. Ay to ba? Ang sweldo sa YouTube unya paingon sa MP. Ayaw dili po, dato niya na itabang ko. Readers. Apilsin. Sponsor mga ayon na, mga sponsor mo na. Sponsor na po. Bajirbek geluya. Shout out to Adjo Bras. Tuba is waving. Live gilan to. Ay, ba, para Dito ra. sariling mundo. Kaya hapit naman ni mama no. Kuan na lang. Gamay na lang 1 hour ra. Ano na kay cook sa mga spec no. Oh, so na like sana. 11. Salamat sa 11 tamsak. Sa 11 tamsak dyan. Night Fury. Brad, salamat sa saging, Brad. Night. Ano sa man? Kuyog niya? Oh. Hey, 6 million viewers. Thank you so much. Sa akong mga solid brothers, mga solid payuksyan niya, mga solid piyumigachi. Thank you sa pagsuporta. Bulad. Lubog ganin mo ba? Brad Christian, no? Tingnan mo man. Basta grill me, mahalon ko na. Indot ko nag-signal. Gikan, Jupiter. Ay, Urinos. Brad, salamat sa saging. May ko na alas 2 na, Brad. O lagi, hapit din alas 3. Brad, pa-shout out niya. Shout out to Erwin Iskandi. Side ng payuksyan. Brad, James Red ng Payuksyan, no? Brad? Sige to, taga-basat. Film mo taga-basat na. Ang chicken niya to, taga-basak ako. Naya nang abot mga brother from Basak, Gihulngan. Mga Payuksyan, Gihulngan. Shout out sa inyo diya tanan. Buwang mo na na.
Sana, mahal makaya ng mga cellphone ninyo. Wala mo Dito Brad, kuhan sa inyo, kusog signal ito. Mag-live niya ka dito. payag. Bayan. Mas payag ganoon. Mahaling ID ay. Doon wala. ID. Saan sila? Inay, Christmas, inay sigarilyas sa halang mong dila. From CGP, shout out sa mga ka-Brad nga wala ni apilog meeting, Brad. Ay, Brad Nico, Shout out. asa na ka? From Erwin Escondi, pa-shout out ko sa mga payo siya, lunglib ta lunglib. Next one. Sama to. Request mo kung sa inyong ipa-content na mo, guys. Thank you so much sa 6 million viewers diya. Usa, duha, tulo, Shut up mo. upat, lima. Kamay ka uno man eh. Yung guys. Ano? Lima ra guys. Unom? Siguro na yung kaunom. Erwin Esconde, long live mga brother, wrong spelling wrong. Brother na, brother. Oy, brother! Shout out ko sa brother diay taga Basak. Basak. Adyo kadto dito Brad kay Sakay. Form ba bago? bago. Brad yo asa tong phone Brad yo? Kay sirukan ko dalaw ko kay Halang is dila. kuan ning phone. Di ba kita gaan di ka tanan? Oh. Saan ba? May bago. Wala bago nga po. Wala mo lang. Kapag pangayo nimo ko. 8 minutes lang daw guys 8 minutes kay magsugod ng Isa. meeting dire sa mga ka-brother guys. Asa ko na yung t-shirt nito. Ito. Ato. Sila Sigadong ko, sigadong na. Napay may balayran tag 200 ulo, napay silyon umabot. Buhon, anniversary. Isa mo pa naling ba? Wala pa yung design, maghimo pa sila design. Meron niya ka ba? Iposa na. Iposa na. Oh, sige Brad. Yeah, live ko rin Brad sa YouTube ah. Ay. No, bago lang. Brother, more na Brad. Ayuso, oy. Murag pang kuha ba? Murag pang volleyball, basketball. Uy Brad, kumay nga po Brad. Ari-ari ko Brad, live ko sa YouTube Brad, no? Shout out sa mga Basak, taga-Basak, yung Micron chapter. Hours ka lang. Ay, lagi ba? Isang na. Nabayran na nila, wala pa nabayran, no? Ang mo rin mo isibot ko nila. Bato mo rin. Ito ka ba? Pila gina, Brad? Pila na ba? Ang kwala lang, bili ng Shout out to my ex.
Online na. Online mga Ay. StreamYard ko. Nakay balak mag-stream pod. Ay, kwan. Insekto po siya. Tayo ba tayo dito sa StreamYard? Dahil mo gawas na ilagin dito yung muhang ilagin mo ang ayaw pag-vlog o stream. Vlog streaming man eh. Pundol ko sa balay ba magkwento sa set out na. Okay na eh, kung siya hosting. Kan Zaman. Kini chat. Samod nag atog og sabto-sab ya dili ka. Libog na lang ka nganong sila to na squad. Yan lang. Wa mo manulog. Wala mo musulod. Pila ra ka book mo ko na to musulod Brad Martel. Duha, duha na. Gusto herbs mo gihapon niya ko ay nakabutang di ay. Wow. Wala mo na ko nausab yung ngalan. Sigura. Wala man na usab nalimot man ko. Uy. Herbs gihapon. Kani ba no? Duga herbs. Wala na ko na-edit gani nga ngalan. Wala na akong na-edit gani na. Sobras dali ba. Utong. Mga 1 hour and 2 minutes ana kay mag 1 hour na yung imong i-stop. Wala na kabot sa oras. Ilang lang panal nimo. palabuan mo. Labuan ka pa. Bart. Napa lagi? Kadaghan na to. Ganay wala na ba dito. Realme na. Realme C11. Realme. Nindot ng kwan, Brad. C12. Kay 6,000 ang battery. Vibrator to sito. 6,000 battery. Sito. C11 na, C12. Malailat ka.
ba? Shout out ko ni John Anjo. Kaya gusto ni Martin. Padikit ko siya. Ha? Dito sila. Oh, tila. Pagkuhan, no? Tuludos. Mura ko pambalibol. Ito ano balibol nga ko. Oh, sa design dako kay numbers likaw. Gamay day kay. Ya to dug panindutan nila. Buti man simple ram kayo ang kuha. Simple ram kay design. Oh, dagan ka to. Ang kubi. Wow. Gaya normal. Kana sila. May bula daw. Sino? Brad, ayaw ko, Brad. Ayaw ko, Brad. Ayok ko. Dagan na pa dati mo ba? Enta. Bye-bye. Bye-bye. Oban, sige. Bahala na mo. Susuma na mo.